Oh, maning nung kandila man iyang profile ron. 1 minute pa yun. Sa may namatay ha? Tawaga, beautiful ko. Hello pare. Hello pare, oh, pare. Ano sa man yung profile ni mo nga kandila naman lagi ni? Lagi pare akong tatay namatay. Bago pa yun. Ano sa may hinungdan pare? Kakalit ba? Kagid lagi pare. Nanguso mga kuan ba? Virus karon. Ulay pare. Uyawa ganang virus karon nga ba kung ano? Anong kagid no? Yung balaan ba? Dali rin kayo mamatay ang tao yun. Oo. Luoy kayo lo eh. Kahit tabuak. Rest in peace day pare. Confidence pod. Salamat kayo. Sa dugok niyong pamilya, confidence. Manhara siguro ko kung ihaya na. Dili naman ni ihaya pare. Nagkasinabot naman sa mga igsoon. Marinate naman tingan eh. May lang gusto. Mo pare pare, marinate na lang dahil na ron. Hindi ko kasuroy diya sa inyo dahil. Pero mangita ko pagi nga, makasuroy ko, nagkahuman na nagmarinate. Maayo po bitaw lang i-marinate na lang na kay gamay ra po mo gasto na pare. Isa ra ba? Pare, salamat kayo. Sige pare, bye pare. Again pare, confidence pare. Bye bye. Bye. Laag dali po na. Okay, bye bye. Okay. Dili naman ni ihaya pare. Nagkasinabot naman sa mga igsoon. Marinate naman tingan eh. Mga may lang gusto.